Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, niya kita karon sa katapusan nga Domingo, nini pagsaulog nato sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos. Ug nining Dominguha to gisaulog ang kapistahan sa Epipania sa manunubos sa iyang pagpadayag sa iyang pagkamanunubos dinhi kanato. Maginulsulo na kita sa atong mga sala aron mitantakos ug maandam sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Mag-ampo kita. O Dios, karong adlaw, gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon, Jerusalem, ug sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog. Apan ang Ginoo musidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug muduol kanimo, gikan sa layong dapit. Mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babayi. Malipay kagayod inig kakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo, ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo sa Medea ug sa Ipa. Ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdayig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. O Dios, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala nay buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta.
Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Siba magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya, ug ang tanan mga nasod mag-alagad kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabos kung magsangpit siya, ug sa nagantos diya nga walay mutabang kaniya, maluoy siya sa ubos ug sa kabos. Luwason niya ang mga kinabuhi sa kabos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutiag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutiag ngadto sa mga tao. Apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudeyo sama sa mga Hudeyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus natao sa lungsod sa Bethlehem sa yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini dito sa sidlakan. Ug moanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila.
asa man matawo ang Mesiyas. Sila mitubag. Sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo, nga mao'y magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa, gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago, ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sila sa Bethlehem o giingnan. Lakaw kamo o pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako, aron moadto ako o musimba usab kaniya. Unya, nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong buntag ninyong tanan. Sigon sa akong gikapahibalo ninyo, niapata sa panahon sa pagsaulog nato sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos, karon mao ang katapusan nga Domingo nini panahona nga diin akong ibalik nato dinhi mga igsuon nga paghandom nato pagsaulog nato sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos, mao ni ang atong pagsaulog, paghinumdom sa dakong gugma sa Dios kanato mga igsuon. Nga sayang dakong gugma, siya nga Dios nagpakatakos, pagpakatawo, pariho gyud kaayo natong tanan, mipuyo uban kanato, aron nga sa iyang pagpakatawo, papuyo uban kanato, kita iyatang dadon, madala taniya, asa taniya dadon, nga mahawas ta sa kinabuhi sa sala mga igsuon. Nganuman, kay ang sala mga igsuon, ang resulta sa sala mao ni ang nakakuan nato, naghatag nato mga kadaot sa atong pagkinabuhi. Kanang mga sayop nga pagtulunan, mga bakak nga pagtulunan mga igsuon, mo ni nakakuan nato, nakahatag nato mga kasinatian o mga pagbati nga dili maayo. Mabita ng nangandoy taog kalo wasan. Nangandoy ta kaluwasan kay nagkasinati ta og mga dili maayo sa ato ang kinabuhi. Mabita na ang iyang pagpakatao mga igsuon, miani siya aron nga unta ato ang pamation, ang karon nga ang tanan nga makadungog niya mutuo magkinabuhi na sa iyang pagtulunan, magkinabuhi sa kaluwasan. Kaya mo man ay giingon mga igsuon, unsaon man nato pagkinabuhig matarong kung ang atong gituuhan nga tarong hiwi. Matarong taron.
unsaon man nato pagkahibalo sa tinuod, kung ang atong gituhuan nga tinuod mga bakak. Unsaon man nato pagkahibalog insakto, kung ang atong gituhuan nga insakto sayop. Labaw na gyud unsaon man nato paghatag og kahayag nga kaugmaon, kung ang kahayag nga atong gituhuan kangit-ngit. Munang mangiob ang atong padulngan mga igsuon. Mao na nga gikurihiran ta sa atong Ginoong Hesus nya. Mao ni ang direksyon sa atoang paghulmag katilingban to correct sa unsa may mga mithi o mga pagtulunan nga iya sa kaaway sa Dios. Pananglitan, hapit na rabag yung barangay eleksyon. Daghan naman po ng manawat o kwarta ana. Tinudanay ko ng istorya ha. Nya unsa man to pagkurihir ana? Di makapili na putag mga opisyalis nga ang loyalty wala sa mga tao nga nagsulat sa ilang ngalan. Asa ang loyalty? Tuwa sa naghatag og kwarta aron mo ihatag ninyo. Kaya na may financier ana. Karon na ikahatag. Nakisa namin magbuot pagpadalagan. Alagad ka na sa inyong panginhanglan. Panginhanglan sa financier. May buntag. Wabi ako makasaba ha. Atong i-articulate ang ato ang kasinatian. Nganong di man ta kakitaan ni mga igsoon. Kay unas tanan, gatanaw ta, nga wa man tayo pagtuo. Sige man tang garason. Sige man girasunan ang atong mga sayop nga binungatan. Mao nang magtanaw ta, nga dili gyud ta makakita. Muna nga aron nga makakita ta sa mga panghitabo sa atong kinabuhi mga igsoon o makaepekto ning ato ang kinabuhi sa kaluwasan nga atong nadawat gikan sa Dios. Atong tan-awon ni diya sa matas pagtuo. Mao na nga magkinabuhi ta sa pagtuo, dili ta nang too much reasoning mga igsoon. Mo bitaw na nga karong adlaw diini katapusang Domingo sa Pasko sa pagkatao sa manunubos men sa atong gisaulog. Ato pong gisaulog karon ang pagpadayag sa Dios sa iyahang pagkamanunubos natos kalibutan. Muna gipasabot atong epipania no pagpadayag. Unya mga igsoon, ato ning gisaulog kining epipania sa manunubos aron unta kita nga mga Kristiyanos, ilabi na kitang mga Kristiyanos karon malig-on ug mosamot ang atong pagtuo pagsalig ngadto sa atong manunubos. Mo na tumong ani. Muna nga aron nga mo ligon ang atong pagtuo, muna nga ato nga tan-awon ang dakong buhat sa Dios kanato in the eyes of faith, not in pure reason. Pananglitan mga igsoon, karon unsa man siya nga manunubos, atong sabton ang mga timaan nga gihulagway nato dinhi sa atong ebanghelyo. Kay kini mga timaan mga igsoon, mao ni siya ang nagpunting sa usa ka realidad nga dili makita nga niya atong gisinati. Mobitan nang dinhi sa atong simbahan mga igsoon, ang atong panaw sa kinabuhi sa kaluwasan gisaulog natong mga sakramento. Unsa man ang sakramento? Sagradong timaan, sacred signs. Aron nga pinaagi sa mga timaan makasabuta sa inotong realidad nga dili makita diya sa ato ang pagdawat sa kinabuhi sa kaluwasan. Muna importante kay ng timaan mga igsoon, pananglitan. Dinhi sa Santos nga misa, doon na tayo gitimaan din na nga diin pinaagi ni ana atong tan-aw nas matas pagtuo kay mauna ang kamatuoran nga atong gidawat. Pananglitan. Dinhi Santos nga misa, kita magitagpan og bino nga ato ang gipanalanginan o gihalad, dili ba? Nya atong tan-aw na panragod na siya bino. Pero human sa konsagrasyon may sunod sa may atong nakita. Di ba pan og bino gihapon? Ini kalawat na to, unsa may lami isa pan.
harina gihapon. Pero tungod sa atong mata sa pagtuo, atong gidawat nga human sa konsagrasyon dili na ordinaryo nga pan ug bino. Naunsa naman na siya? Lawas ug dugo ni Kristo. Nganuman kay siya may gaingon, may kuha siya pan, gipikas-pikas, gihata sa matinuan og miingon, kan-an ninyo kini kay mao kini ang akong lawas. Oh. Siya may gaingon nga iyan ang lawas. Unya, di man ka mamakak ng Ginoo. Di ang atong gikalawat, iyang lawas. Nganuman, aron nga sa atong pagkaon niya, siya mo'y mahimong tinuod nga kalanon sa atoang kinabuhi. Kaya kanatong gipangkaon nga mga bugas, mga igsoon, dili na sa kalanon sa atong kinabuhi. Kalanon na para sa atong lawas, nourishment sa atong lawas. Mo na nga og magpasagat ang kaog tamis, diabetison atong lawas. Pero atong kalagi, diabetes ba? Wala man, lawas raman. Mo na nga atong kalagpon, atong espiritu, ato pong pakanon. Ug mo na nga si Kristo, mao ang matuod nga kalanon sa ato ang kinabuhi. Iyang gihatag na to. Pero kung watay pagtuo, tanaw na to ana, panragod na siya. Di kina mahimong lawas. Kaya matay pagtuo. Pure reason raman ta. Muna mo yung tanga, kaning parian ni dalo pagod kanyo, iyadako amo gagmay. Di ba no? Bintahuso kayo. Pero kung ato nang tanawon in the eyes of faith, kaya siya may gaingon. O nga no naunsa ng pagkaunsaa, o pangatanon na itong Ginoo. Padili ta kakita na without the eyes of faith, mga igsoon. Ug mo ni ka klaro kay mensahe nato karon, tanawa, balik ta sa ebanghelyo. Sa pagpadayag sa Ginoo, nga usa siya nga manluluwas sa kalibutan, nagamit siya mga instrumento. Una, kaning mga dumuduong gikan sa sidlakan nga maalamon nga nag-estudyo og mga bituon. Unsa man ni sila term karong panahon na? Unsa ni sila? Mga astronomers, no? Muna science sa astronomers, mo ni ang mga scientists nga nag-estudyo sa kalihukan sa heavenly bodies, di ba? Oh, daghang kay mga astronomers rong panahon na. Oh, maggabi ba? Magtanaw ana sa taas ano, astronomers. Oh. Magunit ba grid horse ana, astronomers. Bita dili na mao ha. Unya, kining maong mga malamon sa bituon, mga igsoon, kadaghan anang bituon yang gasiga. Pero nganong nakakita sila usa ka talagsaon nga bituon, mahayag nga bituon. Ug nganon kayo sila nga kining talagsaon nga bituon na gunigipuntingan. Ngano man, kaya ang ilang pagka pagtuon sa heavenly bodies, maison, giapilan man nilag pagtuo. Face. Sa kadaghan ng bituon, nganong kani pa mamong bituon na? Ilang nakitaan? Because in the eyes of face. Katalagsaon sa iyahang kahayag mga igsoon. Munang dili ta gipasabtan nga atong Ginoong Hesus dahil may igsoon, mao ang matuod nga kahayag sa kalibutan. Tungod sa iyang pagkatalagsaon, sa iyang pagtulunan. Mabita na ang pangutana, kung kitang mga Kristiyanos, nakakita bata sa katalagsaon sa pagtulunan ni Kristo. Meaning, dini sa kalibutan, daghang mga pagtulunan nga atong nadawat. Daghang mga magtutudlog, magpagtudlo sa kalibutan, apan nakakita bata sa katalagsaon sa pagtulunan ni Kristo. Aron mo'y atong sundon, muna'y dakong pangutana. Naaro masabtan nyo, matagtag example, no? Karong panahon na, maapektahan yun at tibok kalibutan. Kanibang gira ba si Ukraine ba? Talis Russia. O, unsa may pagtulunan nga gitulo. Aron dunay kalinaw nga mahitabo sa Ukraine, atong suplayan og mga armas og mga bala yung paggirahong ko sa Russia. Makabot ba nato ng kalinaw, anak? Mapulpog og samot. Pero mo man ay pagtulunan.
Pagtulunan sa mga taong garbuso, mga igsoon, dili makabot ang kalinaw diyan dapita. Kabalo mo sa makakabot sa kalinaw? Dialog, istoryahon, unsay hinungdan, nganong dunay away, nganong dunay conflict, maunay i-resolve, dili gubat. Mabitan ng kang Kristo, mga igsoon, pagpanganoy na ito kalinaw, talagsaon kaayo ang iyang pagtulunan. Kabalo mo sa iyang pagtulunan, aron makabaton tag kalinaw, muna iyang gitudlo na to. Una, muilatag Diyos. Balik ta sa Diyos. Kay muna ang tuburan sa atong kalinaw, mga igsoon. Aron nga sa pag-ila nato og Diyos, mutuo ta. Kay siya ka ang tuburan sa tanan, munang atong kinabuhi nagagikan po sa Dios, munang ang kinabuhi nga nadawat nato gikan sa Dios. Unsa man ang kinabuhi ang nadawat nato sa Dios nga makadala nato kalinaw? Unsa man ang kinabuhi disgrasya. Ha? Unsa man ang Dios? Ang Dios gugma man. Mao nang ang kinabuhi nga nadawat nato gikan sa Dios. Unsa kinabuhi gugma. Munang ningon atong Ginoong Hesus, paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Mao gyud na iyang talagsaon nga pagtulunan aron na tay kalinaw. Nganuman kay kung maghigugma ay ta, mga igsoon, usa sa pagpadayag sa gugma mao man ni pasaylua ang nakasala ninyo na mag-away day ta ana. Nagapasayloan na manta. Naabay gapasayloan na nga nagdinumtanay. Nabay magpasayloan na nga dili makalimot sa gibuhat yung gaplanong mubalos. Mao man na ipagtulunan sa kalibutan. Pero kang Kristo dili man. Unsa may sa kalibutan, aron magmalinawon mo, hala, ayo laman na, ayo ra magtinggi. Di na nga baho na inyong baba. Nga naunsa man atong relasyon, nagkauli na taan na. Nga ang anay tabo nun, wa man ta magisgot sa unsa may nakapahiubos na to. Aron di ta magbuhat o sa usop. Koreksyonan na to, magpaubos ta. Kay naghigugma ay magkahata. Muni atong tanaw, nakakita bataan ni, mao nga katalagsaon nga pagtulunan, mga igsoon. Mabitan ng tanawa, ang mga tao gikan sa sidlakan, sa ilang pagpangita sa tinuod nga kahayag, may kita gipahinumduman dinhi, nga kung ang tao di ay nga mangita sa tinuod nga kahayag sa kinabuhi, asa sa muinding siyang Kristo. Kana kung tinuod tang nangita sa tinuod nga kahayag ug pagtulunan, mga igsoon. Munang tanawag, gidala sila sa bituon ngadto ni Kristo. Maubitan ng mga igsoon, dinhi po dunay mga timaan po nga gipakita nato. Pag abot nila diha ni Kristo, mihalad sa kanila sa ilang mga halad. Unsa may ilang mga halad? Una, gihalaran nila si Kristo og bulawan. Nakabalo mo maison sa karaang panahon, kanang tao nga halaran og bulawan, halangdon na nga tawo. Halangdon, mga tao na pagkagod, abanghaga na paminaw. Nga kumubalik tas atong panahon, mga igsoon, sa atong pagkatawhanon, di ba, doon ay mga halangdon nga tao, di ba, paminawon, respetuhan, nakisa man yung mga halangdon sa ato ang katilingban, o palitan, o mga kapitan, mayor, gobernador, presidente, obispo, di ba, kung ano sila manulti, maminaw ta? Kaya nga naman, kahalang doon man, nga anong di man ta maminaw ni Kristo. Nganong di man ta mudawa siyang pagtulunan, nga halang doon man siya. Nganong mas palabihon man ato ang mga politician, labi na ito mga dautan. Ha? Ano di ta maminaw ni Kristo? Nga magpuyo ta sa kaligdong sa kinabuhi.
Nga lang doon magkaha siya mga igsoon. Ikaduha nga, kuan, halad, unsa man, insinso. Timaan sa usa ka mahumot nga halad. Munang dinigi pa hinumduman ta nga si Kristo, halad sa Dios alang sa atong kaluwasan. Munang dinigi pa hinumduman ta maisod the gift of person. Mabita ng kadausan nato, halad ta mo na kita mga Kristiyanos nganong maningkamo ta nga magkinabuhis pagtulunan ni Kristo aron mahimo tang angayan nga halad ngadto sa Dios. Nya mo biya ni gipasabot unta aning atong kanang magtiayon ba mga igsoon, kanang sakramentos kaminyoon, nga kanang bana o asawa mga igsoon sa karaang panahon, halad biya na sila sa usag-usa. Halad na sila. Mobita ng sa karaanan, ang mga babaye, di gyud magpahilabot. Kay para nila ang ilahang kaputli o tiunay mo nilang halad sa ilang pamanunon. Pinakataas nga halad nga ilang ika-offer. Promo pa ba na pananaw rong panahon na? Dili naman. Kapitalismo man ang atuang filosofiya ron, business, munang unsa man, before mo palit, testingan usa, kay basig na ay factory defect. Nga magtesting, usa magminyo, mayo baron. So asa naman ang atong pagkahalad sa usag-usa? So meaning our basic values and understanding at our existence, guba ng daan. Dasay karong gipahinumduman ta mga igsoon, ning ipipaniya sa atuang manunubos. Nga midawat ta niya aron nimo tang may sama ta niya halad usab. Unya kaning mira, unsa ning mira mga igsoon, timaan nga siya di ay sa iyang pagkamanunubos nato bisag niya sa kalibutan apan gapakabuhi sa kalibutan dili nga gipanag-iya sa kalibutan kundili gipanag-iya sa langit nun nga amahan. Munang gapuyo sa dini pagpahari sa Dios sa iyang kinabuhi. Nya mao ta di gipasabot pod sa kinabuhi natong mga Kristiyanos, mga igsoon. Nga bisan tuod niya tas kalibutan apan ang atong pagpakabuhi o mga paningkamot dili para ni ining kalibutan na. Nganuman mamiya ra pud ta dinhi. Muna ni sa atong Ginoong Kristo, unsay kapuslanan sa atong mga gipanghaguan ni kalibutan ng mamiya ra mapunta. Mao na nga ang atong panghago maningkamot nga maghago nga makasulod sa pinuy-anan sa atong langitong aman sa kinabuhing dayon kay di man ta permanente ni ining kalibutana mga igsoon. Muna mga igsoon sa atong pagsaulog karon di ining ipipaniya sa atong manunubos, akong balikod to ang iyong ganina, dini unta. Magpadayon ta, nga magpanaw sa atong pagkinabuhi ni kalibutana, nga magpadayon ta pag-ugmad sa atong pagtuo nga to sa Dios nga unta. Pinaagi nini mong ipipaniya sa manunubos, dini unta mas mulig-on ug mas muhugot ang atong pagtuo ug pagsalig ngadto sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Aron nga pinaagi ni pagtuuha magpadayon ta nga maningkamot pakigbisog pagkinabuhi sa kaluwasan aron maato unta ang gisaad nga pinuy-anan sa kinabuhing dayon, ang langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon, ato karong bag-uhon og lig-unon atong pagtuo ato sa Dios kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan,
Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang ginghariang walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, miani sa Isus sa kalibutan, aron kabigon ang tanang katawhan ngadto kaniya ug ngadto sa iyang amahan. Puno sa pagsalig, mutuaw kita. Ginoo, kaluy-i kami, palihog usbo naton tanan. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan, padayong magkabig sa katawhan, ngadto sa atong Ginoo. Magampo kita. Nga sila nga anaa sa daplin sa katilingban, ang mga masakiton, ang mga inutil, ang mga kabus, ug ang mga makasasala, matagad ug matubag ang ilang panginahanglan. Magampo kita. Nga sama sa tulo ka maalamong mga tawo gikan sa silangan, magmanggihatagon kitang muhalad sa atong mga gasa ug mopaambit niini ngadto sa mga nanginahanglan. Magampo kita. Ginoo, kaluy. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kalag sa purgatorio mahawas gikan sa ilang kasakitan ug makasulod na sa langitnong puloy-anan. Magampo kita. Nga kini mga pagpamusil patay sa atong lalawigan ni Gus Oriental, mataga ng kasulbaran ug mahunong na, aron magmadagayaon kita magpalambo sa gingharian sa Dios dinhi kanato, magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami. Langit nung amahan, nagpasalamat kami sa imong mga hatag ug mga gasa nga imong gibubo kanamo. Amo unta kining gamiton sa pagdala ug pagkabig sa imong katawhan, nganha kanimo ka ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.
Dagis ang kalibutan nga dato may panubino nga basam dami kalano sa kinabig ilim nun nga espirituhanon na Daigo ng Diyos hangtod sa kahangturan. sakripisyo. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamor, kining atong halal o sakripisyo, dawaton ta sa Diyos nga mahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginuwang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan. Ang gihalad namo dili na bulawan, insenso ug mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa. Ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nakasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Palihog mangluhod. Santos nga di ka amahan o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani akining mga gasa, imo akining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Nianang gabi nga sa gibudhian, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo ug midaig, mipikas, ug mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
samang paagi tapos ang panihapon kuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midaig. Mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kali sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, siya may mayaon nga pagkabanaw sa pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kani sa sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo ni ining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay muti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kan sang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimangan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostol o mga martir, uban ni San Andres o sa tanang mga santos, nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nga na kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapayuli kanamo nga na sa atong panagilgalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diya sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan na nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco among papa, si Julito among obispo ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalingugi amahan ang mga pag-ampo dining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugto nga diya sa kadait ang tanan mong mga anak wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagantam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga naghahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Karong mga igsuon sa atong pagampo ngadto sa atong langit ng amahan, atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Kitang tanan, amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan. Muabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Dini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Og pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa panulay, inunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, iatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ugari angtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Igsoon ato nga paambit ang kalinaw na dawat sa atong manunubos. Kalinaw. Palihog mangluhod. Mga igsoon, mo kini ang atong Ginoong Jesu-Kristo, ang kordero sa Dios nga nagpakatao mi puyuban kanato aron pagawas kanato gikan sa kangit-ngit sa kinabuhi sa sala. Bulahan kitang tanan ang gidapit ngadto sa papakiusa sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Sa pagpangalawat nato, palihog by piu lamang kita, daghang salamat.
Palihog manindog. Magampo kita. Ginoo sa kanunay ug sa tanang dapit, naguna ka kanamo, pinaagi sa langit nung kahayag. Itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo, ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bugos nga paghigugma sa misteryo nga among gisalmutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa mga pag-ampo. Oratio Imperata alang sa pagtapos sa pagpangpatay sa among probinsya. Kitang tanan, O Diyos, among amahan, namati ka sa mga bakho sa imong mga anak, sudunga kami sa imong kaluoy. Nagaampo kami nga mahunong na ang kadaot tungod sa pagpangpatay dinhi sa among probinsya. Kining maong kagubot naghulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan ug kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo o amahan ang imong mahigugmaong mga kamot. Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuunan. Dasiga ang among mga opisyales sa gobyerno sa pagsulti ug pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay. Hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diha sa pagbarok sa kabililhon ug kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tawo, kansang mga kamot na duhig sa dugo sa among kaigsuunan ug nagbalda sa among kalinaw. Bag-uha ang ilang mga kasing-kasing o kinabuhi o Ginoo. Ubani kami among amahan, aron niining mangitngit nga panahon sa pagsulay, mahatagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Hesukristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsa nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, ang tighatag sa kinabuhi, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria, Rayna sa kalinaw o ginahan sa kinabuhi. Santa Catalina de Alejandria, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Andres Apostol. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nag-ampo. Ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. Himaya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Palihog manglingkod alang sa mga pagpasalamat ug pagpahibalo. Maayong buntag pag-usab, atong pasalamatan karon ang ato ang pilgrim nga mao ang Zone 11, Lower Hantianon, inubanan sa participating laoms nga mao ang Catholic Women's League. Daghang salamat. Sunod Domingo, January 15, 2023, ang ato ang assigned pilgrim sa alas 6 sa buntag mao ang Zone 2, Tandayag Norte, inubanan sa participating laoms nga mao ang Mother of Perpetual Help.
Sa alas 8 sa buntag, mao ang Zone 3, Tandayag Sur, inubanan sa participating laoms nga mao ang Legion of Mary. Ug sa alas 4 sa hapon, mao ang Zone 4, Tambuhangin, inubanan sa participating laoms nga mao ang Divine Mercy. Daghang salamat. Pahibalo, karong umaabot nga Domingo, January 15, 2023, mao ang kapistahan sa mahal nga Batang Jesus, ang Santo Niño. Aduna kitay prosesyon ug ubanan kini og street dancing alang ni Senior Santo Niño niining adlaw pagkahuman sa ikaduha nga misa dinhi sa atong simbahan. Ang ruta sa maong prosesyon mao ang mga mosunod: Main Church, Mag-abo, Crossing Silab Dressing, Rural Bank of Amlan, dayon Main Church. Giawhag ang tanan nga kung mahimo magdala sa imahin sa mahal nga Santo Niño panahon sa inyong pagpanimba alang sa sinulog. Daghang salamat. Donations received for church project: 300 pesos from Nicole and Carl Tapis, 500 pesos from Anonymous, 5,000 pesos from Mr. and Mrs. Andribon Sisiban and family. Daghang salamat. Tawag sa mga kaslunon: Michael Vincent Saluma, 29 years old, nga taga Tandayag, Amlan, Negros Oriental, anak ni Aquilo Saluma Jr. ug ni Melba Kisil. Buot mo pakasal ni Ayana Pauline Libuon, nga taga La Libertad, Negros Oriental, nga anak ni John Benedict Alain Libuon ug ni Sylvia Sabanal. Jason Rubas, nga taga Biuos, Amlan, Negros Oriental, nga anak ni Jeremias Rubas ug ni Corazon Salatandra. Buot mo pakasal ni Jaiza Vergara, nga taga Biuos, Amlan, Negros Oriental, nga anak ni Jesus Vergara ug ni Purisima Batawang. Joanne Vilbestre Kabatingan, nga taga Tandayag, Amlan, Negros Oriental, nga anak ni Artemio Kabatingan ug ni Merlinda Vilbestre. Buot mo pakasal ni Ronzon si Chico Antivo, nga taga Hilocon, San Jose, Negros Oriental, nga anak ni Rolando Antivo ug ni Leonora si Chico. Daghang salamat. Mahiso na po ko'y idason sa gianunsyo nga karong umaabot nga Domingo aton sa ulugon ang Santo Niño. No, wala nilabot sa Pasko, no? Kundili mo na kasaulugan nato, pagpahinumdum nato sa pagdawat nato sa bini sa kaluwasan 500 years ago ang milabay. So mo na nga atong kasaulugan Santo Niño. Mo na nga giawhag mong manimba kaysa kamatag misa before the mass natay mo sayog sinulog kadali, then after the mass napoy sinulog kadali. Muna nga makadala mo sa inyong imahen sa Santo Niño aron makaapil mo sa sayaw sa sinulog, no? Nya human sa second mass nato alas 8 atong iprosesyon ang Santo Niño. Nya ang mga dancers nato sinulog, magsinulog po sila diya sa dalan samtang ka prosesyon ta sa imahen sa Santo Niño. Mga gidasig mo ug makakuyog mo ni ana, magdala gihapon mo sa inyong imahen sa Santo Niño. Nya ako lang pahinumdum, no? Ang atong dadon nga imahen sa Santo Niño, katong Santo Niño nga gitudlo sa atong simbahan. Ayaw mo pagdala sa Santo Niño nga wala gitudlo sa atong simbahan. Oo, atong ibalik ang tinuod nga imahin sa Santo Niño aron wa dili ta mahisalaag pag-usab. Unsa maning mga Santo Niño nga wala gitudlo sa atong simbahan. Santo Niño nga grinan kay maayo sa negosyo. Santo Niño nga gapuyos og kwarta kay di la suerte. Santo Niño nga gadaster o gasolder bag. Santo Niño nga gakalo og buli. Wala na gitudlo sa atong simbahan, mga igsoon. Atong tanaw ng Santo Niño, dili na to kuhaon iyang korona. Kabisa tuog bata siya atong hari. Mao nga kung kuhaan na to sa korona,
atong gitudlan atong kaugalingon nga di ta mo ila sa atong hari. Nya mingon pagkutang palaboy, di man to palaboy sa Santo Niño kay maito pagkagalam sa mahal nga inahan ang Birhen Maria. Wala ito pasagdahe. Mao nang mga igsuon aron di ni maka-create og kuan nato na di kita pasagad og dawat og mga imahin nga wala gitudlo sa atong simbahan. Kaya sa atong iconography sa simbahan maison timaan na doon na yung mga pagtulunan nga gihatag ana para pagpalambo sa atong pagtuo kinabuhis kaluwasan. So muna nga ang atong dadon katulang yung Santo Niño nga gitudlo sa atong simbahan. This time hinay-hinayon nato pagkurihir ang atuang mga values o pagtuo nga wala mauyon sa pagtulunan nga gitawag orthodoxy mga igsoon. Ha? Hinahinayon nato nag-correct. So dadaan ninyo ang Santo Niño nga gi-introduce sa atong simbahan ang Batang Hesus nga hari ang iyahang bayhon. Naapoy Santo Niño ron nga napoy namalit pod nga Indian. Bisan tuod og nasa corona pero gatiniil. Gapareflex dagway. O nya paliton pod. Munang pagbantay mo mga igsoon kay ang deception nato pagpawala sa atong pagtuo balantayan kay na mga igsoon. Nandita pasagad og kuan dawat og pagtulunan. Let us be critical. That's why we have to listen to the guidance of the church. Okay ba? Ha? So karon ng Domingo ha, dagan kayong salamat. Manindos katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ang Dios nga mitawag kaninyo gikan sa kangitngitan ngadto sa kahayag nga katingalahan, siyang kaluoy manalangin unta kaninyo ug maglig-on sa inyong kasing-kasing pinaagi sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Amen. Og ang Dios maghimo unta kaninyo nga kahayag alang sa inyong mga igsuon kay nagsunod man kamo nga masaligon kang Kristo nga karong adlaw nagpakita nga kahayag nga nagdan-ag sa kangitngitan. Amen. Pagkatapos sa panaw madangat unta kamo ngadto kaniya ang gipangita sa mga mago samtang naguna kanila ang bituon ug sa dakong kalipay hipalgan nila ang kahayag nga gikan sa kahayag si Kristo ang Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa magagagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, ato nang nahalan ang Santos nga Misa, atong dadon og isangyaw, gugmaw kadait sa atong Ginoong Jesucristo. Salamat sa Dios. Blessed Three Kings yung tanan.